Mayong gabi sa tanan, magasugod na usab kita sa atong online Bible study. Magabasa ako diri sa Hebrewanon 4:12 ug 13 nga nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motungkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag ra unya kitag husay. Magadto kita sa pagampo. Amahan mo nga Dios, nini nga taknas kagabhion kami magaduol sa imong balaan nga presensya. Salamat Father God sa imong pag-limpyo kanamo sa among mga dili mayo nga huna-huna, mga nalitok ug sa mga nabuhat, ug nagahimo kanamo nga limpyo sa imong utubangan. Salamat Father God sa opportunity sa pag-simba kanimo, meaning usa ka oras nga pagtuon sa imong pulong, tabangi ang imong mga kanakan. Salamat sa lamdag sa balang espiritu nga diin magapaklaro, magapatin-aw sa imong pulong ug bisan man sa imong alagad. Tabangi usab ako, mag-ila ko sa akong pagkalimitado ug na ang katuyuan lamang nga ikaw mahimaya bisan man sa among pagkabuhaton karon. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, maayong gabi sa tanan. Niadtong milabay nga Huwebes atong tunan ang the characteristics of knowing the Word of God. Now, karon din hinakita sa the characteristics of divine inspection. Focus kita diri sa Hebrewanon 4 versikulo 13. Mao kini atong kanunay nga ginabasa nga nagaingon, ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag ra unya kitag husay. Now diri sa the characteristics of divine inspection, nagahisgot kini siya mahitungod sa atong mga panghuna-huna. Usahay ang atong mga panghuna-huna, ginatawag nato kini siya human viewpoint, o aduna po'y panahon nga divine viewpoint. O ang Diyos nagatanaw niini tungod kay dinhi man nagabase ang iyahang judgment sa atong Christian way of life. Wala magasugod ang judgment sa Diyos or gitawag natong critic sa Word of God diya sa atong mga ginatrabaho, ginabuhat, kundi nagasugod sa atong panghuna-huna. Og mabitaw nang giingon diri sa Hebrewanon 4:13, og sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago. Walay binuhat nga natago sa atubangan sa Dios sa tanan nga mga motibo sa atong huna-huna. Kung unsa man ang inyong motibo sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios, kana nahibaluan sa Dios, kana nasuta sa Dios, ug bisan man sa pulong sa Dios aduna siya kritik niya na. O sa sunod pa gyud, hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa maghatag ra unya kitag husay. Buot di pasabot nga dili makaiskapo kita sa tubangan sa Dios nining atong mga huna-huna. Walay usa nga makaiskapo sa tubangan sa Dios kung ang iyang gihuna-huna dili man mao sa kabubuton sa Dios. Nabasa sa Dios ang atong mga motibo. Mao kini ang mga butang nga angay natong masayran karon, the characteristic of divine inspection. Kasi ang Dios more concerned siya sa huna-huna sa usa ka tawo ug unsa ang iyang motibo sa iyang pagbuhat sa mga buluhaton. So for even as the Bible judges our thoughts and motives, God Himself is the one who reads our thoughts
Nahibalo kita ni ana no nga ang Biblia siya yun ang critics bisan man sa atong mga huna-huna ug sa atong mga motibo. Apan atong nakita din ha, God himself is the one who reads our thoughts. So ang Diyos nagabasa dahil siya sa atong mga ginahuna-huna. Ug busa dili kita maka-eskapo sa Diyos tungod sa iyang pagka-omniscient. Nahibalo siya sa tanan. Unsa man ang hitabo ugma, sunod semana o sunod bulan, sunod tuig, ang Diyos nahibalo niya na. Mo bitaw na nga walay surprising para sa Diyos. God is not surprised of what we do. Dili siya ma-surprise. Dito pa sa eternity past, nahibalo na siya nining tanan. Now, dili siya mo ay nagbuot niini, kita ang nagbuot niini, kita ang naghuna-huna niini, apan nabasa niya kini siya, nahibalo siya niini in eternity past. Now, how would you like to have everything you have thought today projected above your head on the ceiling? Kumusta ka? Unsa ka ang imong mga ginahuna-huna karon? Samtang nagapaminaw ikaw sa atong Bible study, unsa ka ang ana sa imong panghuna-huna? Unsa ka ang ana sa imong isip? Siguro nagahuna-huna ikaw nga niabot ba ang imong pagsimba didto sa Dios? O kaha basig kutob lang din sa imong atop, no? Now, ang Dios nakahibalo og nabasa niya ang atong mga panghuna-huna. Suppose I had a button which, when pushed, cause all your thoughts to appear above you. No? Parang nitag, yung nana ang kahimtang, no? Nga nako'y usa ka pisliton, pag pislit na ko, manggawas ang tanang mga huna-huna di sa imong ulo. Now, masayran yun ka, no? Masayran yun ta, nga ang atong mga motibo, wala mamao sa tubangan sa Diyos. Ang kabubuton sa Diyos sa atong panghuna-huna mao nga divine viewpoint. Maghisgot kita og divine viewpoint buti pasabot nga ang atong panghuna-huna kanunay nakarelate diya sa kabubuton sa Diyos. Pag maghisgot kita og human viewpoint buti pasabot nga ang atong panghuna-huna nakarelate og naa naka-focus sa mga kalibutanong butang. So, adunay kalainan sa human viewpoint o sa divine viewpoint. Now, salamat na lang. Thank goodness this could never happen. Salamat na lang ang atong mga panghuna-huna, dili mo sulpot sa atong ulo, o mugawas dito ang marka nga muna ang atong huna-huna. Kaya kung pananglitan ang atong panghuna-huna, mugawas pa diya sa atong ulo, o magsulat siya din nga muna itong huna-huna, nan kita maulawan jud kita. Now mo kining gitawag na tog the characteristics of divine inspection. Ang Dios makabasa diya sa imong panghuna-huna, sumala pa sa Hebreano 4:13, ug siya naga-correct ug naga-check sa atong mga motibo, dili siya concern sa atong nabuhat, kundi concern siya pag-una ug unsa ang mga motibo diha sa atong panghuna-huna. O mo ka nang bantayanan sa pagpangalagad sa Diyos. Kaya ang pagpangalagad sa Diyos, first magauna siya dinhi sa ato ang panghuna-huna. Now, God knows what we think. Every second, every minute, every hour, every day. God knows what we think. And this thinking is the object of divine inspection. Kining tanan natong mga panghuna-huna, ubos kini siya sa gitawag na tog divine inspection. Now, nganong gitawag man kinig divine inspection? Tungod kay gibasa niya o nabasa niya ang atong mga panghuna-huna. O kanunay na to kanang binabasa ang verse 13 sa Hebrews Kapitulo 4. O nagaingon din ni, neither is there any creature that is not manifest in His sight. That means in God's sight. But all things are naked and open unto the eyes of Him with whom
we have to do. So the praise with whom we have to do is literally from Greek, with whom we have to give an account. So buti ko sabot nga ato raw niya kining gitawag na tog tubagon dito sa gitawag na tog Bema Seat Judgment. So makita raw niya kini nga to sa Bema Seat Judgment. Yes, bisan man ang akong pagtudlo, daghan man gyapon kita mga failures, no? Gina-admit man nato kana siya nga dili kita hingpit, dili kita perfect, but salamat na lang adunay 1 John 1:9. Kaya ang 1 John 1:9 mo pamaagi nga din kita mabalik nga to sa atong pagpakig fellowship nga to sa Dios. Mabalik kita nga to sa atong pagkalimpyo nga to sa Dios ug kana gitawag nato kana siya og experiential sanctification. Ug nga tungod niya na makadagan na usab kita sa atong Christian way of life nga atong pagpangalagad madawat sa tubangan sa Dios. So the Lord Jesus Christ is going to take an account from us, and for this reason we are under constant examination. So kumpiyansa lang kayo no? Usay maghuna-huna lang ta nga ang tanan natong pagabuhaton okay na siya. As long nga nagabuhat sa buluhaton, naghuna-huna kita nga okay na siya, no? So just remember nga dili diay ang ato ang pagbuhat ang pinaka-importante sa Dios, kundi ang unang importante sa Dios mao ang atong motibo. So nag-start diay sa atong thinking. Now, kung aduna tay sala, sigurado nga dili madawat sa tubangan sa Dios ang atong pagpangalagad. Kung ang atong motibo mali, na dili usab gyapon kana madawat sa tubangan sa Dios ang atong mga pagpangalagad. Sama nini karon, aduna kita Bible study usa ka oras. Online man ni siya, no? O wala gid ta magkakita na sa usag-usa, dili man ni face to face. Wala jud ko nahibalo sa inyong kahimtang. Wala po ko nahibalo sa inyong motibo. Wala po ko nahibalo kung naminaw ba mo insakto, no? Apan ang Dios nahibalo kaninyo, ang Dios nahibalo kanako, ang Dios nahibalo ka natong tanan ug unsa ang atong mga motibo sa dihang nagabuhat kita niini. Ug busa mao kining gingon, the Lord Jesus Christ is going to take an account from us, and for this reason we are under constant examination. Ginatan-aw kita kanunay sa Dios. Gina-examine niya ang atong mga panghuna-huna kung ang atong panghuna-huna insakto ba gyud, tinuod ba gyud ang atong motibo nga mao ang pagpangalagad sa Dios. Dili man gud mahitabo ang tinuod nga pagpangalagad sa Dios kung dili ko binato personally gihigugma ang Dios nga Amahan. Now, tungod sa atong paghigugma sa Dios nga Amahan, mao kanang musunod na niya na ang tinuod nga pagpangalagad. Mao kana nga moabot sa unpa kita sa ikalimang level sa gitawag na tog divine dinosphere. Ug ang ikalimang level sa divine dinosphere mao kanang gitawag na tog personal love for God the Father. And by that, kung higugma na ginato ang Dios nga Amahan, now automatic na gihigugma na po nato ang Dios nga Anak ug ang Dios nga Espiritu Santo. Ug gihigugma na po nato ang atong isig ka tawo. Now kana ang atong motibo niya na mausab na nga ang atong motibo mo na ang paghatag og tinuod nga kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Now hangtod nga dili kita makaabot niya nang gitawag na tong level 5 sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi, nan dili gid kita makahatag og tinuod nga paghimaya ug pagdaig sa atong buhi nga Dios. So balikon nako, dili kita makahatag og tinuod nga pagdaig ug paghimaya sa atong buhi nga Dios kung wala kita moabot sa gitawag level 5 sa atong espirituhanon nga pagtubo, mao kanang gitawag na tog personal love for God the Father. Nganuman, dili mahimong genuine o real ang atong pagpangalagad. Mahimo lamang siyang genuine o real sa dihang imong na-experience ang tinuod nga paghigugma sa Dios nga Amahan. Kaya kung gihigugma na nimo ang Dios nga Amahan, yes, apil na niya na ang paghigugma nimo sa Dios nga Anak nga mao sa Kristo Jesus ug ang paghigugma sa Balaang Espiritu
O kana sa dihang miabot na ng tinuod na tong paghigugma sa atong Dios. Muna ng panahon na ang magmotivate nato nga maglikay nga to sa sala ug nga magapangalagad sa Dios. Ug kana ang atong pagpangalagad sa Dios mahimo na siya nga genuine, real sa tubangan sa Dios. Ug mao kana kanunay ang ginabasa sa Dios sumala pa sa Hebrehanon 4:13. Nga matud pa niya dinha ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago. Hinunua ang tanang butang binuksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa magahatag raon niya kitag husay. Mao kini siya ang gitawag natong the characteristics of divine inspection. Kanunay nga ginatan-aw sa Dios, kanunay nga ginasuta sa Dios ang mga motibo sa atong panghuna-huna. Dili tong atong mga nabuhat, no? Doa ang nabuhat resulta sa atong gihuna-huna. Apan ang Dios magasusi siya pag-una sa atong gihuna-huna. Kaya nga atong gihuna-huna mo resulta nga to sa buhat. Ug tungod niya na ug unsa man ang atong gihuna-huna kung human viewpoint man kana, nan kana dili madawat sa tubangan sa Dios. Tungod kay ang human viewpoint mao kana ang panghuna-huna nga tawhanon. Ug kinahanglan gyud nga magahuna-huna kita sa mga butang nga espirituhanon. Mga butang nga diin tinuod gyud nga nagahatag kita og kahimayaan nga to sa atong buhi nga Dios. Apan mao lagi dili man kita makahatag sa tinuod nga kahimayaan sa atong buhi nga Dios not until kita magatubo nga to sa pagkahamtong. At least man lang moabot kita sa ikalimang level nga tinuod na to nga gihigugma ang Dios sa atong kinabuhi. Kay kung gihigugma na to ang Dios sa atong kinabuhi, nan maglikay kita sa pagpakasala. Nan sigurado kita nga magsunod sa iyang kabubuton. Tinuod kita nga magapangalagad sa Dios. Og natungod niya na ang atong pagpangalagad mahimong genuine ug real sa tubangan sa Dios. So the Lord Jesus Christ is going to take an account from us, and for this reason we are under constant examination. Isip mga magtotoo, kanunay kita nga ginalantaw o gina-check up o ginabantayan ang atong mga motibo sa atong mga panghuna-huna sa tubangan sa Dios. Iyang ginatanaw, iyang gina-check up ug ang atong panghuna-huna ba genuine ba, tinuod ba alang sa iyang kahimayaan o kaha ang atong panghuna-huna ba para sa atong kaugalingon nga glorification. He knows what we are thinking all the time. Ang Dios nahibalo sa atong mga ginahuna-huna tanan nga time. Matag segundo, matag minuto, matag oras, matag adlaw, tanan nga imong gipanghuna-huna. Nahibaluan sa Dios ug mabasa sa Dios. Dakip na nga atong mga motibo. Mabitaw na nga ginabalik-balik na ko na siya sa pagsulti nga ang Dios dili siya kayo concern sa atong mga nabuhat. Didto siya concern sa atong mga gihuna-huna. As the man thinketh in his heart, so is he. So kung naghuna-huna siya mga kalibutanong butang, mao gyud na ang iyang kinabuhi, ang resulta sa iyang panggawi, mga kalibutanon usab. Apan kung magahuna-huna siya sa mga butang nga espirituhanon, mausab ka na ang resulta sa iyang mga buhat. So ang buhat mosunod lamang diya gikan sa iyang panghuna-huna. Ug mao kana nga ang Dios wala magalantaw sa atong nabuhat, kundi nagalantaw siya sa atong mga huna-huna. Diri magasugod sa ato ang right lobe of the mentality ang gitan-aw sa Dios. So that is why the word is a judge of our thoughts. Mao kanang hinungdan nga ang pulong sa Dios mo'y nagahukom sa atong mga panghuna-huna. Ang pulong sa Dios, siya ang naga-judge sa atong mga panghuna-huna. Kaya ang pulong sa Dios, hinumduman na to, nga ang pulong sa Dios, mao ang gitawag na to, mind of Christ. Mao ni ang huna-huna ni Kristo Jesus. O kung misupak ikaw sa pulong sa Dios, na nagpasabot nga wala ikaw musanong diha sa huna-huna ni Kristo. O ang kabubuton sa Dios nga maghuna-huna kita sa mga huna-huna ni Kristo. O ang huna-huna ni Kristo mao ang gitawag nato og the Word of God.
Busa sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kung tinuod man kita nga nagatuon sa pulong sa Dios, makurhian kita. Kaya mo ka ng mga benepisyo sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ma-review kita, no, matudluan kita sa pagkinabuhi nga matarong. Lakip na sa atong mga panghuna-huna. Magibalik din ako na sa pagsulti, no? Nga ang pinaka-basis gyud nga ginatan-aw pag-ayo sa Dios, mao ang imong panghuna-huna. Ang imong motibo. Kaya ang buhat mo resulta ra na siya ug unsa man ang imong panghuna-huna. Maayong gabi day sa akong classmate Noel Lumusbog, no? Maayong gabi diha Iksong Noel, no? So, diri nagaingon. So, faith trees involves continuous judgment of our thought pattern by God's word. Ang pulong sa Dios mo ginagahukom sa atong panghuna-huna. Og ang faith trees may kalabutan kini siya sa makanunayon nga pagkurik sa atong mga gitawag panghuna-huna. O unsa man ang pattern sa atong huna-huna diha sa pulong sa Dios. Now, ang pangutana diri, why our thoughts? Ngano man ka nga ang atong mangyong huna-huna? Kaya ang mga tao ang pangisip sa tao ang buhat man. Ang judgment sa tao ang iyang gibuhat. Kung naghatag ka sa usa ka tao o ibutang nato kwarta siguro pang paniudto, ang tao mo judge dayon nga maayo kanang tawhanan na. Yes, tinuod in the sight of man ang iyang judgment niya na maayo kanang tawhanan na. Apan ang Dios nagatanaw siya sa motibo. Kung ang imong paghatag ngadto sa usa ka tawo, tinuod ba, limpyo ba ka sa tubangan sa Dios? Gusto ba nimong mahimaya ang Dios sa imong pagbuhat niya na? O tinuod ba ka nga gustong makatabang sa imong isig ka tawo? Mo ka na ang gitanaw sa Dios. So mo ka na kaimportante nga dapat masabtan nato ang Christian way of life. Ang Christian way of life, wala siya nagasugod sa imuhang mga buhat. Kundi nagasugod siya sa imuhang spiritual life. Limpyo ba ikaw sa tubangan sa Dios? Kung limpyo ikaw sa tubangan sa Dios, ang imong panghuna-huna limpyo usab. Kung limpyo ang imong panghuna-huna, limpyo ang imong mga motibo. Kung limpyo ang imong motibo, mao ka nang nagatrabaho ikaw nga limpyo alang lang gyud sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. So ang pangutana dinhi, why our thoughts? Why the inner part of man? Ngano nga ang pinaka sulod man gyud nga parte sa tao ang ginatan-aw sa Dios o gina-evaluate sa Dios? Because the faith trees technique is not something we do on the outside. It is something we do in our mind. Kining atong moment by moment sabat, kining matag adlaw nato nga pagkinabuhi nga di nagapakig fellowship sa Dios, mao nang sabat, no? Matag minuto nga nagapakig fellowship kita sa atong buhi nga Dios, hinumduman nato kana siya. Kana wala nagadepende sa atong nabuhat sa gawas, kundi nagadepende siya ug unsa ang atong hunahuna sa sulod. So dapat dili ta matrap nini mga kahigalaan, no, mga kaigsunan. Dapat dili ta matrap sa atong buhat, kundi dapat sa pagbuhat nato sa usa ka butang, dapat atong pagatan-awon kini siya nga diin kini natugma sa kabubuton sa Dios. Ang una din ha, ang atong motibo, tinuod ba gyud ang atong motibo, nahigugma kita sa Dios, mao kanang mibuhat kita sa iyang kabubuton, mao kanang misunod kita sa iyang mga mando, mao kanang mitabang kita sa atong isig ka tawo, kay tinuod motivated kita sa pagbuhat sa mga bulhaton sa Dios. Motivated kita sa pagtabang sa atong isig ka tawo. Motivated kita nga magasangyaw. Mawagid ka na siya, no? Now, because the fitness technique is not something we do on the outside, but it is something we do in our mind. Muna siya ang moment by moment sabat. It is something we do in our mind. Ug unsa ang imong ginahuna-huna diya sa imong right lobe of the mentality, mao kana ang gihatagan og pagtagad sa Dios.
So mo ka nang ingon usab sa Proverbs 23:7, as the man thinketh in his heart, so is he. So the fifth risk technique is designed to give us perfect happiness and stabilize our thinking in every circumstances of life. Balik ko na ko, kay importante kini siya. The fifth risk technique is designed to give us perfect happiness and stabilize our thinking in every circumstances of life. Buti pasabot nga ang imong pagkinabuhi moment by moment in fellowship sa Ginoo, mo usa ka technique, mo usa ka pamaagi nga di naghatag kanimo og tinuod nga kalipay. Ang tinuod nga kalipay nasa atong pagpakig-uban sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay nasa atong pagpakig-fellowship sa Ginoo. Ug mao kini nga adunay stability ang atong mga panghuna-huna sa bisan unsa man nga mga circumstances sa kinabuhi. Dili kita naga-complain, dili kita nagakasuko, dili kita naga-react, dili kita nagadumot, kundili ang nasa tong kinabuhi mo ang relaxed mental attitude. Relax kita bisag unsa man hitabo sa kalibutan. Wala kita nagkinabuhi sa kahadlok, bisan aduna nay nakita nato nga lisod nga kahimtang sa atong kalibutan karon. Nganuman, tungod kay nakapundar ang atong panghuna-huna diya sa kabubuton sa Dios. Kanang gitawag na itong divine viewpoint. Ug busa aduna kita stability sa atong mind, ligdong ligon ang atong panghuna-huna, dili kita mashiken sa mga circumstances of life, ug tungod niya na atong nabatunan ang tinuod nga kalipay nga dili mahatag ning kalibutana. Kalipay kini siya nga imong naangkon tungod sa imong pagpakig-fellowship kauban sa Dios. Kalipay kini nga imong naangkon tungod sa imong tinuod nga pagpakig-fellowship kauban sa Dios o pagkinabuhi nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. So mo kini, the fifth risk technique is designed to give us perfect happiness and stabilize our thinking in every circumstances of life. Bisag unsa may mahitabo sa kalibutan, aduna kay stability, aduna kay peace, aduna kay tranquility, aduna kay kalinaw da sa imong panghunahuna, og aduna kay tinuod nga kalipay. Mao ka nang gitawag na tog pass the popcorn, no? Murag bisan mag-unsay nagapanghitabo sa kalibutan para sa imuha, dili ra ka maunsa. Ang pass the popcorn, gwapo kay na siyang illustration, no? Murag nagtan-aw kag sine nga bisag nagkaguliyang na ang salida dinha, ang sa imuha pass the popcorn nang ka, walay nahitabo sa imuhang kinabuhi. Ang imong spiritual life dili matandog sa bisan unsa mang circumstansya sa kalibutan. So mo kining gitawag na tog the characteristics of divine inspection. Hinumduman na itong mga kaigsunan, ang atong mga ginahuna-huna, kanunay kini siya nga nakita ug nahibaluan sa atong buhi nga Dios. Dili kita maka-eskapo niini sa Dios. Kanunay nga ginatan-aw niya ang atong mga motibo, ni sanung ba kini siya diya sa iyahang kabubuton o wala ba? Mali ba ang atong motibo o maayo ba ang atong motibo? Tinuod ba nga nagabuhat kita para sa kahimayaan sa Dios o para ba sa atong kahimayaan? Now ang Dios ni baron nining tanan. Now diri na kita karon sa the characteristic of witnessing. Importante po ni siya. Isip mga magtutuo diha kang Kristo Jesus, o kung ikaw wala pa man ikaw nakabutang sa imong tinuod nga pagtuo diha kang Kristo Jesus ingon nga imong Ginoo ug manluluwas, nang kinahanglan gid nga ikaw magatuo niini. Tungod kay responsibility nimo kini nga motuo ikaw sa buhat ni Kristo Jesus sa cross, nga mo'y bugtong pagi nga makapaluwas kanimo. Balik ko nako, kung wala pa man ikaw nakabuhat nini nga decision sa pagtuo sa buhat ni Kristo Jesus nga mo'y bugtong paagi alang sa imong kaluwasan, kinahanglan nimo nga pagabuhaton kini karon. Nga din imong pagatuuhan si Kristo Jesus, ingon nga imong Ginoo ug imong manluluwas. Ug sa dihang imong pagatuuhan siya, ang pulong sa Dios nagaingon, ikaw aduna nay kinabuhing walay katapusan. Pinaagi lamang sa imong pagtuo, kay ang kaluwasan dili man pinagi sa buhat. Ug ang pagtuo dili man buhat. Ang pagtuo usa siya ka non-meritorious favor. Ug mao kana
ang mao lang na ang angay pagabuhaton sa tao, ang responsibility sa tao nga makakaplag siya sa kaluwasan, nga diin ang gitawag natog ang grasya sa Dios. Muduol nga na kanimo ang grasya sa kaluwasan imong maangkon. Now, dili na kita karon sa the characteristics of witnessing. Faith trees involves witnessing for Jesus Christ. Kung tinuod nga ikaw adunay pagpakigambitay o pagpakig-fellowship kauban sa Dios, nan-involved ikaw sa witnessing. Ang imong kinabuhi ginatan-aw sa tao, ang imong kinabuhi mahimong impact sa mga tao. Sa imong pagkinabuhi matag karon og unya, ang tao adunay nakita o makita nga kanimo nga diin something nga diin ilahang pagasundon. Ug mo kana nga mahimo ikaw nga witness alang nitong mga katawhan nga nagkinahanglan og Kristo sa ilahang kinabuhi. So witnessing is the responsibility of every Christian. Now, balik ko na ko, witnessing is the responsibility of every Christian. Bot ipasabot, kitang tanan nga mga magtutuo ni Kristo, atua gyud kining responsibility nga atong isangyaw si Kristo ngadto sa mga tao, either imuhang mga paryente sugod sa pinakaduol sa imong kinabuhi, imuhang pamilya, imuhang paryente, imuhang amigo, imong mga silingan, imong kauban sa mga trabaho, o ngadto sa uban. So witnessing is the responsibility of every Christian. Buti ko sabot, imuha kining responsibility ug ako kining responsibility. Ikiisip mga magtotoo kita ni Kristo. Dili kini responsibility lang sa pastors, dili sa mga assistant pastors, sa mga evangelists, sa Sunday school teachers, ug sa deacons. Dili lang kay ilaha kining responsibility. Kung ikaw usa ka Kristohanon, ikaw usa ka magsasangyaw kang Ginoong Hesukristo. Dapat mapakita nimo ang imong pagka-Kristohanon ngadto sa tanang mga tao nga tinuod nga nagkinahanglan usab og kaluwasan. Kung ikaw nagkinabuhi sa pagpakig-fellowship kauban sa Dios, sa matag minuto sa imong kinabuhi, matag oras sa imong kinabuhi, it will be noticed by others. Kini makita sa ubang mga katawhan. Makita nila na ikaw nagkinabuhi na uyon sa kabubuton sa Diyos. You will continually be presented with opportunities to speak a word or more than a word for the Lord Jesus Christ. Kung nana ang imong kinabuhi, yes, aduna ikay mga opportunity nga makasangyaw sa pulong sa Diyos ngadto sa mga katawhan palibot nimo. O ka more than a word for the Lord Jesus Christ. With stabilized thinking and tranquility of soul, you will be confident and relaxed in your presentation of the gospel. Now, sa atong pagpresenta sa mayong balita, hinumduman na to nga dili kini ato ang buhat. No? Gihimo lamang kita, gamiton lamang kita sa Diyos nga mao ang gitawag mouthpiece, no? Usa lamang kita ka galamiton sa Dios. Apan just remember, this is what we call that the work of the Holy Spirit nga diin mo convince, mo enlighten, mo pasabot diya sa mga tao nga nagkinahanglan og kaluwasan. Dili kita dapat mag-strive hard, dili kita dapat mangusog pag-ayo sa pagsangyaw ngadto sa atong mga isig ka tao. Dili kita dapat mo konbinsi kanila, no? Kundi tugutan lamang nato ang balang espiritu na mao'y mo trabaho ngadto sa ilahang mga kinabuhi. This is the work of the Holy Spirit. Ang atong trabaho mao lamang nga mouthpiece kita. Usa lamang kita kag galamiton, ang atong baba galamiton lamang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa atong isig ka tao. So verse 14 sa Hebrews 4 nagaingon, seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, perfect things. So he is passed into heaven in the past with the result that he remains there. Yes, Jesus, Son of God, let us hold fast our profession. Now,
kung muanhi kita diri sa basahon na to sa Cebuano, no? Parang nindot. Busa sanggit ado naman kitay dakong labawng saserdote nga nakalatas sa kalangitan. Mo kining si Jesus Christ no nga nakaadto sa kalangitan. Si Jesus ang anak sa Dios. Pangusgan ta pagkupot ang atong tinuuhan. Pangusgan ta pagkupot ang atong mga tinuuhan. Now the word let us hold fast our profession. Hold fast gikuha kini siya sa Griego nga pinulungan nga kratio, which means to cling tenaciously. Now sa Griego nga pinulungan in Greek present tense, it literally means let us keep on clinging tenaciously with all of our might to our profession, which is witnessing. So ang word diri nga hold fast, naghisgot kini siya may tungod sa atong buluhaton, isip mga magsasangyaw diha kang Kristo Jesus. So the mode of the verb is subjunctive, by which the writer is inviting all of his readers to make the decision to join him in witnessing for Jesus Christ. So ang subjunctive, buti pasabot, ana sa imuha. Ana sa imuha kung musangyaw ba ka o dili ba. But we are invited. Sumala sa mga magsusulat nini, giimbitar kita, nga diin mo join kita, mo appeal kita, meaning atong buluhaton sa pagsangyaw, may tungod kang Kristo Jesus, nga siya nagpakamatay sa cross. Gibayran niya ang tanan natong sala. O sa dihang gibayran niya ang tanan natong sala, si bisan kinsa nga motuo kaniya, ingon nga ilang manluluwas, mamaluwas. Mao kana siya ang dapat natong masabtan sa buhat ni Jesus Christ sa cross. Walay makakuha sa kinabuhi ni Jesus Christ kung dili niya gihatag ang iyang kinabuhi. Sumala pa sa John 10:18, no? O John 1:18, no? Walay makakuha siya ang kinabuhi kung kinidili niya ihatag. May katungod siya sa paghatag nini ug may katungod usab siya sa pagbawi nini. Busa ang iyang kamatayon dito sa cross, usa ka voluntaryo niya nga paghatag. Ingon nga bayad sa tanan natong mga sala. So, katong gitawag nato mga Romano nga nagpatay kaniya, kung atong pagkatanawon kato, gigamit lamang kadto mga Roman soldiers, silang Pilato, gipanggamit lamang kadto sila. Apan atong nakita nga kabubuton gyud sa Dios nga anak nga siya mamatay dito sa cross aron nga mabayaran niya ang tanan natong sala. Makita nato kana sa 1 Peter 1:18, 1 Peter 2:20, 1 Peter 2:22, o bisan man sa 1 Peter 3:18. At unaw sa mga lain pang mga bersikulo nga nagahisgot niya na may tungod sa kamatayon ni Jesus Christ. Nga diin may bugtong paagi alang sa atong kaluwasan. Ug mao kana ang dapat natong isangyaw. The characteristic of witnessing, di kinahanglan nga manggawas kana diha sa atong baba ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan ni ana. Manggawas kana sa atong baba ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan og kaluwasan. Kinahanglan ma-share nato ang gibuhat ni Jesus Christ sa cross. Nga diin gilansang siya sa cross. Gibayran niya ang atong tanang sala. Namatay siya. Gilubong, nabanhaw, ug sa ikatulo ka adlaw atong nakita, nabanhaw og usab sa gitawag na to, midagan siya og gikan sa iyang pagkabanhaw, nag-uban-uban pa siya diri sa kalibutan sulod sa 40 ka adlaw. And then pagkahuman niya na nikayab siya nga sa langit. O nagsaad siya nga mubalik siya pag-usab aron sa pagkuha usab sa tanan nga mga mituo kaniya. Now responsibility nato na nga tanan isip mga magtutuo kita ni Kristo Jesus, kinahanglan nga maisangyaw nato si Kristo Jesus ngadto sa mga katawhan nga nagkinahanglan usab og kaluwasan. Now dinhi na kita karon sa the characteristic of testing, no? The characteristic of testing. Isip mga magtutuo ni Kristo Jesus, adunay mga pagsulay.
So faith race involves constant testing. Sa dihang nagkinabuhi kita nga naglambo sa tong pagtuo ug pagsalig sa tong buhi ni Dios. Aduna gyud makanunayon nga mga pagsulay. Sama sa atong pag-eskwela, ang atong pag-eskwela gikaluhaan kini kanunay og mga examination. Na unsa may purpose nini nga nganong gina-exam ang gid kita. Gina-exam kita sa katuyuan nga ang teacher mahibalo nga nakasabot ba kita sa ilahang ginatudlo. Og masabtan sa teacher nga wala kita nakasabot bisa examination, bisa mga quizzes nga gihatag nganhi kanato, either quizzes or examination. No? Ug busa ang mga quizzes ug ang examination diay mo'y timailhan ngadto sa usa ka estudyante kung nakasabot ba siya o wala ba siya nakasabot. Sa samang paagi usab, kita nga mga magtotoo adunay mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ug kung gi-practice ba nato ang pulong sa Dios nga atong nasabtan o wala ba? Kung gi-practice nato ang pulong sa Dios nga atong nasabtan, kana nagpasabot. Nga diin nakapasar kita. Apan kung wala nato gi-practice ang pulong sa Dios nga atong nasabtan, nagpasabot nga wala kita. Nakasabot niya na. O nakasabot kita apan gahi kita ulo. So most of you know the muscles are built by weightlifting. Katulad ang mga katong mga weightlifter, kanunay sila nagabansay-bansay niya na pag-alsa o nahibalo sila nga makaya na nila pag-alsa bisan man og unsa kabugat ka na sila bisa ilahang capacity. And remain strong and useful by continual training. So nagapadayon sila nga ilahang ginatrain ang ilahang kaugalingon sa pag-alsa, nga butang na pod, alsa, butang na pod. Hangtod nga nasanay sila nga makayanan nila ang ilang alsahon ug nga madaog gyud nila. So na sila testing sa ilang kinabuhi. So the muscles bear weight in order to train them, in order to keep them in a constant state of power and strength. So, ang tuyo nila niya na nga masayra nila nga kaya nila. O dito sa dula na niya sa competition, magmadaugon sila kung nahibalo sila nga makaya nila ang ilahang ginaalsa. Sa samang pagyusab, kita, ingon nga mga magtotoo, adunay mga pagsulay sa atong kinabuhi. Siguro nagasugod kini siya sa gamay nga mga pagsulay. Nagbutang nato, mga kalisod sa atong kinabuhi. Ug samtang adunay mga kalisod sa atong kinabuhi, nakakaton kita nga mosalig sa Dios. Nakakaton kita sa pagsalig sa Dios ning gagmay nga mga kalisod. And then nakita sa Dios nga nakakaton na kita pagsalig ngadto kaniya sa mga gagmayng kalisod, gidugang-dugangan niya ang atong mga kalisod. And then bisan man niya na nakakaton gyapon kita nga mosalig sa Dios, bisan man sa mga kalisod. Wala kita'y pagbagulbol, wala kita naga-complain, wala kita naga-kaguol, kundi para sa tuwa, ginasabot na to ang Diyos adunay katuyuan ining tanan. Ug nihinay-hinay paglambo ang atong pagtuo, hangtod nga mga pagsulay sa atong kinabuhi nagkanaman og kataas. Until such time, nga bisag unsa pay mahitabo sa kalibutan, ang imong pagtuo dili na matandog tungod kay nakapundar na imong pagtuo ngadto sa kinayahan sa Dios. Nga kinayahan sa Dios dili gyud siya mausab. Mao gyud gihapon siya unsay iyang mga saad ihag yung pagatumanon. Nakapundar na imong pagtuo ngadto sa pagkagamhanan sa Dios. Nga diin walay mga butang nga imposible alang kaniya. Ug busa dili na ikaw magakahandok sa imong kinabuhi. Tungod kay nagatuo ikaw nga walay magkapanghilabot sa imong kinabuhi. Tungod kay anaa ikaw sa kamot sa gamhanan nga Dios. Kung dili itugot sa Dios ang imong kinabuhi, bisan mag-unsa sila kamangtas og dautan, dili gid sila makakuha sa atong kinabuhi. Ug mao kana nga ginahinay paglambo ang imong pagtuo, naglambo imong pagtuo hangtod nga bisan man sa unsa nga mga pagsulay og circumstances sa atong kinabuhi,
na niya na makapasar na kita, magmadaogo na kita. Ang baydat, ang grasya sa Dios muna tong mo abot nang nga kanimo, imo nang maangkon ang grasya sa Dios tungod kay imong pagtuo sa Dios, pagtuo sa iyang pagkagamhanan, ang imong pagtuo sa iyang pagkamasaligan, pagtuo sa iyang integridad, nagpasabot ka na siya nga di nagatubo na ikaw sa pagkahantong. Nanay ikaw sa super grace believer. Kung kanang usa ka magtutuo na nasa super grace believer, ang Dios wala nay kung atong pagkatanahon, ang imong capacity na nasa higher capacity nga din ang Dios muhatag na sa tanang mga panginahanglan nimo sa katuyuan nga ikaw maka-perform usab sa mga buluhaton nga angay nimong pagabuhaton. Ug wala na ka nagkinabuhi diya sa kabalaka, no? So adunay testing sa atong kinabuhi. So adunay testing sama sa mga weightlifter, adunay testing sa ilang kinabuhi. In the same way with the faith-raised life, sa samang paagi usab sa atong pagkinabuhi ingon nga magtutuo kang Kristo Jesus nga di nagkinabuhi sa pagpakig-fellowship kauban sa Dios. Adunay mga pagsulay nga atong pag-atubangon usab. It must be tested to become strong. Ang atong mga pagtuo kinahanglan pagasulayan aron nga mahimo kitang strong. Aron nga dili kita muhilak sa mga gagmayng pagsulay. Aron nga dili kita ma-shaken sa mga pagsulay nga atong matubang sa atong pag-atubangon sa atong kinabuhi. So it must be tested to become strong. Many of the problems, trials, and adversities, yes, daghang kay mga problema, mga pagsulay, mga kaaway, which comes our way, have no human solutions and are designed to test our strength in the faith-raised life. Siguro moingon na ikaw kini nga pagsulay bugat na kay kini siya ug sa imong pagtanaw murag wala na siya solusyon. But bisan pa niya na nga kana nga pagsulay dako na kayo alang kanimo ug nakita na nimo nga murag walay solusyon. Sa mata sa Dios aduna kana siya solusyon. When you trust God sa dihang isalig nimo kana sa Dios, sa gihapon ikaw makapahulay gihapon ikaw. Maka-race gihapon ikaw. Aduna gihapon ikaw pagpakig fellowship diya kauban sa Dios. So do we stay in the faith-raised life or not? Usa ka pangutana kini siya. Buot ba nato nga magpabilin kita diya sa pagpakig fellowship diya sa atong pagtuo sa atong buhi nga Dios or dili ba? Do we continue to trust the Lord? Padayon ba kita sa pagsalig sa Ginoo? Do we continue to depend upon Him? Do we continue to claim the promises of God's Word? Kanunay ba kita nga nag-claim sa mga saad sa Diyos? Wa ba kita nagalunga sa atong pagtuo? Do we rest in Him? Yes, nagpahulay ba kita diha kaniya? Do we trust His Word? Do we claim His promises? Mga pangutana kini siya. Nga diin, nagasulay sa atong mga pagtuo. That is why God continually permits testing in our life. Mao kanang katuyuan nga ang Dios nagatugot gayud sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. We have things which we are beyond us. Tinod ka na, adunay mga butang para kanato dili nato siya masulbad sa atong kaugalingong kaymuan. Things which have no obvious solution. Adunay mga butang para kanato malisod kayo ang solusyon. So we must claim His promises. Live in His Word. Believe and use the things which He has provided for us. Therefore, you can expect periodic testing as long as you live. So sa diyang kita, nagka-claim sa iyang mga saad, nagkinabuhi kita diya sa iyang mga pulong, nagatuo kita, o ginagamit na to ang mga butang, nga iyang ginahatag nga hikanato. Ug busa maka-expect kita og periodic testing samtang aniya pa kita nini nga kinabuhi. Hantod nga moabot kita sa dying grace. Ang dying grace mo ay pinaka-final nga testing sa atong kinabuhi kung kita okay lang ba ta
Bisan kuhaon na nga atong kinabuhi sa Dios. Nga din magkinabuhi kita nga makadawat kita nga yes God. Walay problema sa kuha. Okay ra kung mo ni mong kabubuton. Kaya doon ay mga tao nga mahadlok yun sa kamatayon. Ang kamatayon, yes, dili lalim. Apan nagkinahanglan siya og pulong sa Dios. Nga kung adunay kay pulong sa Dios, bisan man nga nagatubang kita sa kamatayon, kay mo kana ang final nga testing sa atong pagtuo. Kana kung di man kita maabutan sa rapture. Nga diin, niyan ang panahon na, mo kana ang pinaka-nindot nga panahon nga maka-experience kita sa ginatawag nga doktrina nga mao ang gitawag dying grace. Kadi namatay kita nga walay regret, namatay kita nga walay kahadlok, namatay kita nga walay kamingaw, kundi namatay kita nga diin ang atong pagpakig-fellowship sa Dios intact, ang atong pagkinabuhi nga espirituhanon intact, ang atong pagkinabuhi nga anini nga kalibutan adunay tumong para sa eternity. So, aduna pa kita 10 minutes ug siguro mahuman pa nato kini siyang the characteristics of testing. Sooner or later, every Christian will face some kind of a crisis. Tinuod yun ka na siya, no? Probably the roof will fall in. Halimbawa, maigo kitag mga bagyo o mga hulog ang mga atop sa atong balay. O kaha, ang mahitabo sa atong kalibutan para kanato murag ning collapse na ang economy, aduna nay crisis, a crisis test to see if you will stay calm. Aduna nay mga kalisod sa kalibutan na depende sa tuwa kung nagpabilin ba kitang kalmado, nagaklaim ba kita siya mga saad, nagakontinue ba kita sa pagkinabuhi diya siyang pulong. And the big issue in that crisis is this. Muna siya ang pinakadako nga issue. Do I believe God's word? Ako bang gituuhan ang pulong sa Diyos? Will I claim God's word or will I fall apart? Ako bang i-claim ang pulong sa Diyos or ako mapildi ba? Mahimo bang magkaguliyang akong spiritual life? Depende sa kuha, no? Will I get upset? Will I be panic? I will be afraid? Will I become destabilized in some manner? Will I live in panic palace? Or will I continue to claim those promises which are pertinent to the situation? So, mao kini ang atong kinabuhi. Dapat mangutana kita, no? Sa mga crisis atong kinabuhi, ato bang gituuhan ang Dios? Ato bang ginaklim ang iyang mga saad? Wala ba kitay pagbagulbol? Wala ba kitay pagkahadlok? Nagapabilin ba kita nga nagasalig nato kaniya, no? So, Romans 8:28 nagaingon, all things work together for good. Dapat masilsil kini diha sa atong alimpatakan. Unsa may mga magapanghitabo sa kalibutan, adunay katuyuan ang Dios niining tanan. Ug bisan man sa mga crisis kinabuhi, you turn sa Dios into God. Alang kanimo nga nagatubo ngadto sa pagkahamtong. Ug busa ang Romans 8:28 nagaingon, all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. So sa ato pa, kung nagatubo lamang kita sa atong espirituhanong pagkinabuhi, bisag unsay mahitabo sa kalibutan, ang Dios adunay katuyuan ining tanan. Busa kinahanglan kitang magpasalamat sa bisan unsang butang. In everything give thanks, for this is the will of God. 1 Thessalonians 5:18. Buti pasabot nga kung all things work together for good, in everything kinahanglan nga maghatag kita sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ma-bad circumstances man o ma-good circumstances, dapat ang atong baba magpabilin nga maghatag sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Usab sa 1 Samuel 17:47, the battle is the Lord. Hinumduman nato nga sa atong pagpakig-away nining kalibutan na adunay Ginoo nga mutabang nato. Og sa sama nga panghitabo sa mga Israelites, bisan man
sa ilahang mga pagpanaw padulong sa Kanaan, ang Dios nagkauban kanila ug bisan man adunay gubat nga nangina atubang, ang Dios nakigubat alang kanila. Usab sa Exodus 14:13 mo kining panahon na nga silang Moses mitabok na sa Red Sea, stand still and see the salvation of the Lord. Niyan ang panahon na kung imong pagkatanawon mga matay na gid sila tungod kay na sandwich na sila sa mga sundalo sa mga Ehipto nga ning gukod kanila og sa mapulang nga dagat nga di sila makatabok. Apan sa gibuhat sa Dios, gi-open niya ang dagat, nahimong kalsada, nakatabok sila sa pikas tampi, o didto naluwas sila. So, mo kining gingon ni Moses ngadto kanila, stand still and see the salvation of the Lord. Bot ning pasabot, salig lang tas Ginoo. Tanawan ninyo ang kalwasan sa Ginoo. Exodus 14:13. And then Isaiah 41:10, fear thou not, for I am with thee. Ayaw ka mo pagkahadlok, kaya ako, anaan nagauban ka ninyo. And then, Luke 1:37, for with God, nothing shall be impossible. Ang Diyos, walay butang, nga dili niya mahimo. Bisan man ang mga imposibleng butang, kaya ang pagabuhaton sa Diyos. For with God, nothing shall be impossible. O, dili kita sa verse 15. Dili kita magtapos. For we have not a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tested like as we are. Yet, apart from sin, our high priest, the Lord Jesus Christ, pioneered the way before us. He was tested in every way that we are tested and more, yet never once did he sin, nor lost his faithless life. The Lord has traveled the road of testing, has experienced testing that can happen to us. And in 1 Corinthians 10:13 tells us, He has provided a way of escape that we may be able to bear it. That means, or bear up under it. Usa ka dakong example sa atong kinabuhi nga mao si Jesus Christ. Nga si Jesus Christ ginasulayan gid siya. Adunay daghang mga pagsulay niya. Diri sa Matthew 4 atong nakita gikan sa 4 ngadto sa 11, adunay tulo ka pagsulay siyang kinabuhi dinha. Ang una katong gigutom siya, gingnan siya sa yawa, himuha kining bato nga tinapay. Apan sa tubag ni Jesus Christ, man shall not live on bread alone, but by every word proceeded out in the mouth of God. And then sa verse 7, gitintal na usab siya, kung tinuod ikaw nga anak sa Dios, ambak. Pasaka siya sa pinakataas nga templo. Ambak. Kaya nasayod kami nga adunay anghel nga musalo nga anak kanimo. Apan unsay gingon ni Jesus Christ, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ug nga ikatulog, ipaadto na usab siya sa pinaka taas kay nga bukid ug gipakita siya sa mga nindot kay nga mga gingharian. Ug ningon si Satanas ngadto kaniya, kung musimba ikaw kanako, ako kining ihatag nga kanimo. Apan sa ingon ni Jesus Christ, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. Buot ipasabot ang atong Ginoo wala gyud matintal. Bisan man sa mga lig-on o ligdong nga mga pagsulay sa atong kaaway. Nagpabiling gyud siya nga walay sala. Nagpabiling gyud siya nga nagkinabuhi nga matarong. O usab sama sa atong kinabuhi. Kung aduna may mga pagsulay sa atong kinabuhi, dapat dili kita matintal sa pag-complain, dili kita dapat matintal sa pag-self-pity, dili kita matintal sa pagkahadlok ug pagkabalaka, kung dili makaton kita nga diin magadawat bisan man sa mga pagsulay sa atong kinabuhi ug magpabiling kita nga magsalig sa atong pagkagamhanan sa Dios. Well, ang atong oras insakto na gyud, insakto nga alas 8. Busa din lang sa tataman sa atong pagtuon ug moadto kita sa atong closing prayer.
Amahan na mo nga Diyos, salamat sa panahon nga imong gihatag nga kanamo, salamat sa usa ka oras nga pagtuon sa imong pulong. And salamat Father God kung kato dili dili mahimong walay pulos, mahimong kawang bisan man sa tanan nga mga nagapaminaw niini. Kung dili may kahimuan kini sa among espirituhanong pagtubo o bisan man sa espirituhanon nga kaluwasan. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaayo, ug sa imong paghimuno, pagtabang kanamo nga magatubo nga sa pagkahantong. Ang tanan nga dungog ug himaya akong ginabalik nga kanimo tungod kay ikaw lang gid ang angayan nga mudawat niini. Ug kini akong ginatugyan pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Dios ug atong manluluwas. Amen.